Mga igsoon, mga anak sa Dios. Sugdan nato ang atong pamalandong sa tinuod nga kasinatian sa usa ka personalidad sa social media nga siguro kaila kamo kaniya, si Maria Sofia Love. Usa siya ka transgender nga nailan tungod sa iyang mga katawanan o glamorosa nga mga videos. Sa mata sa kalibutan daw, usa siya ka malipayon, usa siya ka confident o successful nga influencer. Apan luyo sa kameras, niabot siya sa punto nga gikapoy na siya sa pagpangita og kahulugan sa kinabuhi. Misuway siya sa tanan sa larangan sa fashion, sa mga kalipay o kasakit sa pakigrelasyon, sa mga didto og dinhi nga mga travels, gihangop pod niya ang social media fame. Pero sigon niya, wala gihapon siya nakabati sa tinuod nga kalipay. Hangtod nga niabot siya sa punto nga napamalandungan niya ang tanang butang sa kalibutan puro sa gyud ay temporary. Dili sayon ang nahimong conversion niya. Tungod sa epekto usab sa hormone treatment nakasinati siya og hair loss og skin issues. Og kaniadtong May 31, 2025, nag-live si Sofia sa Facebook ug sa iyang 8 minutes nga video ni-announce siya sa usa ka lawom kaayo nga pagbag-o sa iyang kinabuhi. Gipahibalo ni Sofia nga nagdi-transition na siya sa pagpalayo sa trans identity nga iyang gipuyan sulod sa halos 2 ka dekada. Ningon siya nga tunga-tunga sa iyang kasakit o kasamok sa sulod sa iyang dughan, ang Ginoo na lang ang iyang gisaligan. Wala na siya laing gidangpan kundili ang Ginoo. Kini ang conversion ni Maria Sofia Love. Nagpakita nga bisan unsa pa kita, bisan unsa pa ang atong kagahapon, rasa, gender o kaagi, kita gihapon gihigugma sa Ginoo o gidapit sa pagpauli balik ngadto kaniya. Sa ebanghelyo karon si Jesus midapit sa pagduol kaniya o siya muhatag og kapahulayan. Kini nga mga pulong puno sa paglaom. Gikan kini sa Ginoo nga dili mo tan-aw sa atong panggawas nga kahintang kundi sa atong kasing-kasing. Sama kang Maria Sofia Love, daghan sa atong mga kaigsuunan ang gikapoy na sa kinabuhi sa pagpangita sa tinuod nga kalipay, sa pagpas-an sa kabugat sa sala, kasakit ug kahadlok. Apan ang tubag sumala ni Jesus dili sa kalibutan kundi sa pagduol kaniya. Unsa may makutlo nato nga mga pagtulunan karon? Unang punto, kung si Jesus atong duulan, diha magsugod ang tinuod nga kapahulayan. Giingon ni Jesus mismo sa atong ebanghelyo karong adlaw, "Come to me all you who labor and are burdened." Matthew 11:28. Dinhi si Jesus naghisgot sa pisikal ug spiritual nga kakapoy, ang tulisok sa kaugalingong konsensya, ang kakapoy sa pagsalig lamang sa kaugalingon, ug kabugat sa kinabuhi nga walay direksyon. Kini usa ka personal nga panawagan gikan sa Ginoo. Ang pulong nga come to me, dili ni requesta, usa ni ka sugo, come to me. Kini usa ka pagdapit sa gugma. Ang kalibutan daghan og gitanyag nga kapahulayan, travel, entertainment, bisyo, relasyon dinhi o relasyon didto, katanyag, popularity, notoriety o kanang mailado ka sa mga butang nga dili maayo. Kadaghang kwarta apan daghan gyapon ang walay nakasinati sa tinuod nga kalipay. Sa tinud-an ay daghan ang kapoy nga masinati nato. Ang kakapoy sa problema sa pamilya, kakapoy sa problema sa trabaho, kakapoy sa problema sa utang, kakapoy sa problema sa mental health o kakapoy sa problema sa spiritual dryness. Mao ni ang atong maayong balita karong adlaw. Si Jesus nagpasalig nga kung moduol ta kaniya, dili lang tatagaan og temporary comfort, kundi kalinaw nga mudulot sa atong unod. Mangutana ta, asa man ta muduol kung gikapoy na ta? Sa marites, sa chika, sa bisyo, social media, online sugal o sa Ginoo? Kung makasala ka, ayaw kaulaw nga muduol sa Ginoo. Kung nabugatan ka sa kinabuhi, duol sa Ginoo. Siya ra gyud ang atong tinuod nga kapahulayan. Sama sa giingon ni Saint Augustine, "Our hearts are restless until the rest in you, O Lord." Ang among mga kasing-kasing walay pahulay hangtod nga kini makapahulay diha kanimo o Ginoo. Ang Ginoo naghulat dili aron hukman ta, kundi aron hapakon ta, bubuan ta sa iyang gugma.
Kung si Jesus atong duulan, diha magsugod ang tinuod nga kapahulayan. Ikaduhang punto, dili mahanaw ang atong mga kasakit inig sunod kang Kristo apan maghatag ni og tumong sa atong mga sakripisyo. Mingon si Jesus sa atong ebanghelyo karong adlaw, "Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and humble of heart, and you will find rest for your souls." Matthew 11:29. Pas-ana ninyo ang akong yugo, ug pagkat-on gikan kanako, kay ako malumo ug mapaubsanon, ug kamo makakaplag og kapahulayan sa inyong mga kalag. Ang yoke o yugo sa panahon ni Jesus nagpasabot sa kahoy nga ibutang sa liog sa duha ka baka aron magtrabaho sila nga mag-uban. Dinhi si Jesus nag-awhag kanato nga iapil nato sa atong kinabuhi si Jesus. Dili nato pas-anon ang kinabuhi nga kitara kun dili uban sa iya. Pasabot pakig-ambit sa misyon ni Kristo ug sa pagkat-on sa iyang kinabuhi. Kung atong pas-anon ang atong mga yugo uban ang panabang sa Ginoo sa atong kinabuhi, dili man mawala ang problema pero mahimo na kining masayon pas-anon tungod kay siya na ang nagpas-an sa uban natong pagpas-an. Ang pagsunod di ay kang Kristo, dili pasabot nga mawala ang kasakit, kundi makakatunta nga adunay kahulugan ang atong mga sakripisyo. Ang mga kabugat sa kinabuhi mahimong kabahin sa atong panaw sa pagkabalaan. Kung imong gamiton ang atong lisod ug bugat nga kahintang isip sakripisyo uban sa Ginoo, kung imong giatiman ang masakiton imong sakop sa pamilya, kung imong giantos ang mga kasakit nga imong nabati nga walay pagdumot, kung migahin kag oras aron iampo ang imong mga anak, imong gihalad ang imong kalisod, kana mao ang pagpas-an sa yugo ni Kristo. Dili mahanaw ang atong mga kasakit inig sunod kang Kristo apan maghatag ni og tumong sa atong mga sakripisyo. Mga igsuod, mga anak sa Dios, panahon na aron atong buhian ang bugat nga atong ginadala, ang mga excess baggages nga nagpabuktot nato sa atong panaw sa pagtuo. Ayaw pas-ana ang mga sala nga dugay na nimo gihuptan. Ayaw padaog sa kabalaka, ayaw padaog sa depresyon o kasakit. Bitaw sa pagkatinuod ang kinabuhi dili gyud sayon. Apan uban kang Kristo ang tanang kabugat mahimong hinungdan sa kalinaw. Sama ni Maria Sofia Love nga sa dihang iyang giatubang ang kahawang, didto niya nakaplagan ang Ginoo. Ug ang iyang kinabuhi na bag-o. Ang sama nga milagro mahitabo usab kanato kung kita usab andam nga mangayo sa panabang sa Ginoo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Inumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.